daghag rason kay imo ng obligasyon. Mao nga bayad, bayad god, bayad, bayad god, bayari na karon. Bayad, bayad god, bayad, bayad god, baga kay kag nawong. Utang, utang, lipay, lipay ba. Kit! Gawas na, Kit! Sige kang agto-agto itong buang kap! Gawas na, gawas! Kita kining katak ron ba? Di ka mo gawas ron. Ah. Abrihan ako rin putan eh. Ay, lagi! Kit, gawas! Ikaw mo gawas? Sudlong ta ka diya! Kit! Gawas na, Kit! Gawas ba? Di ba, gid mo gawas, pagtig yung gahiya kayo. Na! Ikaw ba? Ikaw, pre. Ikaw kay magtungo mag naay nag-istorya sa ako dito, magtugturo ka sa ako ang asawa sa balay. Ya, mag-drive kog taxi, ni kulay na ko, mo may istorya sa mga silingan dito. Wala man. Wala. Wala. Hindi balay. Kasi wala na ito sa mga balay. Dati kay isilingan ng sikikingon-ingon diya ka moadto ka. Ikaw kay sus. Pasingil ka. Katong ipalit mo manok, ipalit mo karang tambal para sa manok, katong bawog sa manok. Dugay na kato pre, pa nimo bayre. Na naa day maningil nga timingon po maligo ato asawa. Naa po day maningil dito nga bisag mo pa'y paghubos ato asawa kay maligo. Mo sulod din mo, tuktok din mo agto din dito. Natay may nga man ko pre, ambot po nimong asawa pre nga tag-angko ko siyang balay maligo man dayon pero wala ko intention nga dili mao pre. Ay, Maningil dili ako sa ko utang pre. imong kita mingon kay kana ko asawa kada adlaw gina maligo. Ah. Ay, di na ako nalilison pre. Bakit biyak ka? Pare. Ang ano na lang pre. Quits na ang utang pre, pasaylo ako pre. Quits na ang utang. Ay, quits. Quits na, quits na. Ya, may nga quit na di ko nimo barangay. Ah, di na ta kayo barangay pre, kay pare man ta ka, di ta ka barangay. Quits na, quits. Ya, di ko nimo papriso. Ah, di na ipapriso pre, quits na lagi ta pre. Ikaw balaka kay Tarong ba? lagi. Quits na ta pre kay kuan. Ah, ino ang Quits na lagi ta. eh pag-anak ko eh, kay utang. Ay, ay, dili, wala ka balaka. Tarong ba? Quits na ta pre, pero ako na na imong asawa pre. Ako na ni pre. Hoy, pre! Asawa pre! Pre! Ah, hoy! Uli ang balay! Hoy! Asa naging tawana? Hoy, pre! Di uli, tao na pre, kay dako na kay gasto ana pre. Panggasolina ana pre. Dako na kay gasto pre. Ila naging kinakihan ron. Hoy! Pre, pre, tao na masawa pre, kay dako na gasto ana ko, kay gasto ana pre. Pre! Pre, maluoy ka, pre! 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 Tuloy na. Maluoy ka, pre. Pre! Tuloy na kay dako na kay gasto na, pre. Ako kay gasto sa kanina na, pre. Pre! Tuloy na, pre. Pre! Maluoy tao ka, pre. Kapoy na gani ko rin kawat, pre. Sakit na kanya kong tail, pre. Pre, sige, tuktok ninyong gigigan. Maluoy ka, pre. Dako na kay gasto na, pre. Pre! Ate, hindi na kaya ni pre. O naro, naro. Naro yung sina oo. Ah, pre, yung maningit. Buwan ko pre. Ay, bubuya ko asawa, pre. Sige magkang pangwinta. Sige kang pangwinta sa imong gasto. Paminta. Kapalit bang kuana ba? Ay, pre, uli na, pre. Pre! Ano may tao mo, pre? Pre! Sawa, pre! Uli tayo ng asawa, pre! Ang tao niya. Anang pantiya gyud na. Pre! Pre! O naro pre, sige ka gilak dira. Kasi sige kang panty, hingo gyapon na. Patay! Sa pakinig asawa, pre! Utang, utang, lipay, lipay bayad. Sige likay likay ayaw na daghag rason kay imo ng obligasyon. Mao nga bayad, bayad god, bayad, bayad god, bayari na karon.